bringing good news to the world. This is MFCN TV. Mayong adlaw sa tanan, kini ang inyong ubos nga alagad Bishop Butsi Pala. Padayon kita nga magatuon sa pulong sa Ginoo aron kita mahigawas gikan sa buhat sa yawa o kita makasunod gayud sa kabubuton sa Dios. Ang Biblia nag-ingon sa Matthew 7:21, dili ang tanan nga nagtawag kanako og Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, apan kadto lamang nagsunod sa kabubuton sa akong Amahan nga atua sa langit. Dining adlaw atong ipadayon ang atong pagtuon sa atong leksyon, mosalig kita sa Ginoo dili sa tawo. Sa tanang kalisdanan ug mga suliran nga atong naagian ug nasinati sa atong kinabuhi, dili tanan makadawat o kabalo mo dawat sa kamatuoran. Daghan ang nawala sa pag-alagad tungod kay wala nila masabti ang mga panghitabo sa ilang kinabuhi. Kining mga pagsulay o kalisdanan sa kinabuhi, gitawag usab kini sa English baptism of fire o bautismo sa kalayo. Mga kasakitan o mga eksperyensya sa kinabuhi nga malisod alang sa usa ka tawo. Atong tun-an karong adlaw ang kinabuhi ni Job or Job sa Biblia kung unsa ang mga trahedya nga iyang naagian sa iyang kinabuhi. Una nga panghitabo sa kinabuhi ni Job, ang mga baka ug asno ni Job gipangawat sa mga sabyanhon ug gipamatay ang iyang mga tauhan. Ato kining mabasa sa Job chapter 1 verses 13 to 15. Usa ka adlaw samtang nagkumbira ang mga anak ni Job sa balay sa ilang kamagulangang igsuon, may miabot nga usa ka tawo kang Job og nagbalita, samtang nagadaro kami gamit ang imong mga baka o nagasabsab ang imong mga asno duol kanamo, kalit lang kaming gisulong sa mga sabyanhon, gipangkuha nila ang mga kahayupan o gipamatay ang imong mga sulugoon. Ako ra gayoy nakaikyas aron sa pagsugilon kanimo. Ikaduha nga trahedya nga bidangat kang Job, naigo sa kilat ang tanan niya nga mga karnero, apil ang tanang magbalantay niini. Job chapter 1 verse 16. Samtang nagasulti pa ang maong tawo, may laing tao nga miabot og nagbalita, naigo sa kilat ang imong mga karnero ug mga magbalantay niini. Ako ra gayoy nakaikyas aron sa pagsugilon kanimo. Ug ang ikatulo nga trahedya nga nahitabo sa kinabuhi ni Job, gikawat sa mga Kaldianhon ang tanan niya nga mga kamilyo ug gipatay ang iyang mga sulugoon. Job chapter 1 verse 17. Samtang nagasulti pa ang maong tawo, may lain na usab nga miabot ug nagbalita, gisulong kami sa tulo ka grupo sa mga Kaldianhon, gipanguha nila ang mga kamilyo ug gipatay ang akong mga kaubang sulugoon. Ako ra gayoy nakaikyas aron pagsugilon niini kanimo. Ang ikaupat nga trahedya nga nasinati ni Job sa iyang kinabuhi, naagian og kusog nga hangin gikan sa disyerto ang balay kun asa nagparty o nagkumbira ang tanan niya nga mga anak, natumpagan silang tanan ug nangamatay. Job chapter 1 verses 18 and 19. Samtang nagasulti pa ang maong tao, may lain na usab nga miabot ug nagbalita, samtang nagkumbira ang imong mga anak didto sa balay sa ilang kinamagulangan nga igsuon, kalit lang nga mihapak ang makusog nga hangin gikan sa disyerto ug nabungkag ang tibok balay. Nalumpaghan ang imong mga anak ug nangamatay sila. Ako ra gayoy nakaikyas aron pagsugilon kanimo.
dili tiaw ang mga trahedya nga nahitabo sa kinabuhi ni Job. Apan atong tan-awon unsay nahimong reaksyon ni Job human niini nga mga trahedya nga sunod-sunod nga nahitabo sa iyang kinabuhi. Job chapter 1 verse 20 to 22. Pagkadungog ni adto ni Job, litindog siya o gigisi niya ang iyang biste. Unya gikiskisan niya ang iyang ulo ug mihapa sa yuta sa pagsimba sa Ginoo. Miingon siya, natawo ako nga walay dala ug mamatay usab ako nga walay dala. Ang Ginoo ang naghatag sa tanan nga anaa kanako ug siya usab ang nagbawi. Daygon ang ngalan sa Ginoo. Luyo ni ining tanan, wala makasala si Job ug wala niya basula ang Ginoo. Wow! Grabe nga trahedya, grabe nga kalisdanan ang naagian ni Job, apan ang iyang kasing-kasing wala gayud nagbagulbol batok sa Dios. Higala ug igsuon ko niining adlaw. Kumusta ang atong kinabuhi? Sa mga kalisdanan o mga problema ba nga atong giatubang? Nawala ba ang atong pagsalig sa Dios? Nawala ba ang atong paglaom diha sa Dios? Sa mga suliran nga ato karong nasinati, kining krisis nga ato karong naagian sa COVID-19 nga pandemic, usa ba kita sa mga tawo nga gibasol nato ang Dios? Usa ba kita sa mga tawo nga nawad-an nagpaglaom sa kinabuhi? Si Job wala niya kinihimua. Taliwala sa mga trahedya nga nahitabo sa iyang kinabuhi, nasayod siya nga ang tanang butang ni ining kalibutan ginbutan sa Ginoo. Ang Dios ang nasayod. Nakaila si Job sa Dios nga iyang gialagaran. Nakaila si Job kung unsa kamaayo ang Ginoo. Munang matud pa sa bersikulo 21, miingon siya, natawo ako nga walay dala ug mamatay usab ako nga walay dala. Ang Ginoo ang naghatag sa tanan nga anaa kanako ug siya usab ang nagbawi. Daygon ang ngalan sa Ginoo. 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Tungod kay kamo anaa kang Kristo Jesus, buot sa Dios nga magmalipayon kamo kanunay, magampo sa tanang panahon ug magpasalamat bisag unsay inyong kahimtang. Magpasalamat bisag unsay inyong kahimtang. Romans chapter 8 verse 28. Nasayod kita nga ang tanang panghitabo gibuhat sa Dios alang sa kaayuhan sa mga nahigugma kaniya nga iyang mga pinili sumala sa iyang katuyuan. All things work together for good for those who love Christ. Sa bisan unsa man nga kalisdanan, trahedya, suliran, kagitawag og bautismo sa kalayo para sa atong kinabuhi, dili kita angayan mabalaka. Sunog lang para kang Jesus. Padalanginan sa Dios ang tanan natong paningkamot. Maayong adlaw. Bringing good news to the world. This is MFCN TV.